and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mga higala, niya ang laing sumpay, ning naginapustang sugilanon. Agenda. Kamong duha. Yes, sir. Yes, sir. Oban man ako. Manawag kita diya sa rooftop anang maong building. Kay kinahanglang masiguro na to ang pagdakop ni Senador Regina ni ining higayuna. Sir Jones, basto na ang distansya nga makakanaog na ka mo ng helicopter. Men! Yes, sir. Let's go! Please, Senador Quixote, ikaw na lang yun ang makatabang nako karon. Bisan kini na lang ang imong ibugti sa tanan nako natabang kanimo. Oh, usa dili ka makahimo. Pero ngano? Oh, unsa? Under custody ka karon sa mga sundao? Lakip ka ilang gidakop? Bullshit! Ah! Ay, madam! Ginabay ni mo akong cellphone na po. Moreklamo ka? Gusto ka ba ini? Ayaw, madam, ayaw. Dili man ang armasa kung gusto, madam. Kanong way pulbura nga armas. Hilam! Oh, madam. Tanawa sa helicopter. Helicopter ka na, madam. Tanawa. Oh. Military chopper! Oh my! No! Ah! Madam Regina! Abli hikliputan! Ano? Naku! Lawag Ay, naku, mga sundao, madam. No! Dili kini tinuod. Manaka kita sa taas. Musakata sa rooftop, dali! Sunod ka na ko, Will! Musunod ka na ko o pusilon ko ikaw, ha? Ay, papatay na ko. Saklala! Hila ka naman! Saklala! Ano maluwa ko ikaw, giigaw. Ako boyfriend! Pero sa sunod, agtangon ko na ikaw buanga ka. Ayaw ba ha? naman, ikaw Boyfriend sa mong mata. Usaw na lang akong laki na kung uyab. Wala sila kapalit o gata sa mong bata mong kamagpunan. Kagay aray. Una, anhi-agi anang usa ka puntahan pa ingon sa taas, sa rooftop. Pero madam... Saka sa rooftop, pagdali, pas! Madam! Dali! Ayaw mo kaya po daw! Kaya unpisa mo mga armas mo! Animal! No! Marika! Ay, aray! Madam, gibira manggugunay. Aray, magisi akong duster. Hilom! Aray, naputol akong bra. Ay, Hilom! Inang hilom! Kung dili mo buot nga batyon kung kinibayuta, saka ka magbalik sa rooftop. Og bandui ang helicopter nga musakay ko. Og magpahatod nila kung asa ang akong gusto mapahatod ko nila. Sige na! ay, ginawa ko! Namatay! Wala namatay. Unsa man! Madam. Musunod mo sa akong gisulti o dili? Tumag! Oh, madam! Oh, musa kami balik sa rooftop! Pagdali! Pagdali! Okay, sir. Over and out. Officer, huwag ka ba nadawat katawag sa inyong mga kaubanan sa gawas kung sa karoy lakaw nila ni John? Ma'am, sorry. Pero wa pa magin, ma'am. Nakakaroon sila sa operation, ma'am. Magpaabot na to kung kano sa sila manawag. God, ayaw taon silang pasagdi silang misyon. Malukoy ka. Nanginahanglan sila sa imong panabang, Lord. Oh, my God. Mga fighter planes. Officer, unsa mo di pasabot ang mga fighter planes na nagtuyok-tuyok sa atong palibot? Oh. Mga kaaway pa na sila, ha? Officer? Ayaw ka panik, ma'am. Mga kauban din na nato sila sa kausa. Usasakay niya ng maong fighter planes. Ang dilipadugay na ako nga gigasulti sa radyo. Mao ba? Relax lang, ma'am. Relax. Kontrolado na to ang sitwasyon lukop nason. Na nakita karon sa final stage sa atong mission sa pagbalik sa tinuod nga peace and order sa nason. Mao ba? Reinforcement team lang ka na, ma'am. If ever may magkinalan og reinforcement. Og under ka na sila karon ni Sir John Gregory Carlson, nga imong husband, nga mao karoy commanding officer sa mga sundao ug kapulisan ning panahon sa emergency sa nasod. Unsa? Pikadula mi sa airport, General Power, sir. Ug kutob sa memo, among paninguhaon nga wa nay dugo pa nga mubanaw ni nahigayon na. Men, Sir. get ready. Nagkadula ta sa airport. Yes, sir. Base come in. This is Alpha 1A.
Nagpaabot lang mo sa kong tawag. Kung gikinahanglan ang iyong assistance. Doon na sa airport, Sir Timon! Nasayon ka nag-asa kitang napita mo tugpa. Yes, Sir Timon! Narang eroplano nga ako masakyan. Makapalayo na yung kunining nasura. Pero mubalik ko. Mubalik ko aron mupaw sa mga animal ka nakigbatok sa organisasyon. Peh! Putok pala kita, Sir Timon! Okay. Nagpaabotan ako si General Powell diha. Tumpa na! Ay, Madam Regina, ay, mo itaon ko. Dili ko mo ban sakay ni mo anang helicopter kay mahadlok ko at dagaton ko. Hilang, Bel! Ha? Ug ayaw pagsigig langas aron dili ko ikaw bukan sa imong o. Ay, taon, ay, usay pagtuon mo na kung utok, ha? Tuslo buwa. Nana, Madam Regina! Nagpaubos na ang helicopter! Paubos pa! Kay musakay na ko! Paubos pa, animal! Nana, Madam! Okay! Diha lang mo! Kay musakay na mi! Madam, ayaw kong apila. Mahadlok lagi ko. Bitog pa na, Madam! Dali na! Malakay na kita! Drip! Sakay! Ay! Animal! Kitas magan ko ni mo! Action ko ikaw! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!